dungog. Pila ang legal nga sustento sa anak kung magbulag ang ginikanan. Unsa ang sustento? Sumala sa Article 194 sa Family Code of the Philippines, ang sustento naglakip sa tanan nga gikinahanglan sa bata sama sa pagkaon, puy-anan, sanina, medikal nga pag-atiman, edukasyon o transportasyon. Pila ang iyang kantidad. Walay fixed amount, walay eksaktong kantidad ang balaod alang sa sustento. Kini mag-agad sa duha ka hinungdan. Kakayahan sa ginikanan, mauni ang kita o kapasidad sa ginikanan nga muhatag og suporta. Mas dako ang kita, mas dako ang angay nga sustento. Panginahanglan sa bata, edad, panglawas, edukasyon, ug uban pang panginahanglan sa bata. Ang bata nga nag-eskwela ug adunay mga special needs, mas dako ang kinahanglan nga sustento. Ang pag-usab sa sustento sumala sa Article 202 sa Family Code. Ang sustento mahimong mausab kung adunay pagbag-o sa kahimtang sa ginikanan, nagamay o nidako ang kita, panginahanglan sa bata, sama sa pagsulod sa college o naay medical emergencies. Unsaon pagpahigayon sa sustento? Pagkasabot lamang sa mga ginikanan niini. Mas maayo kung ang ginikanan magkasabot bahin sa kantidad ug pamaagi sa paghatag sa sustento. Pwede kini himuon pinaagi sa private agreement o notarized settlement. Pero kung walay kasabutan, human kung dili gyud magkasabot, ang inahan pwede mo adto sa barangay para na ay mediation aron matabangan sa settlement. Kung wala gihapoy makasabutan, pwede nang musang-at og kaso sa korte aron matino ang angay nga sustento. Unsa man ang mga legal nga pamaagi kung dili mo hatag og sustento ang usa ka ginikanan. Kini paglapas sa balaod. Ang dili paghatag og sustento mahimong ikonsiderar nga economic abuse ilalom sa Republic Act No. 9262 or Violence Against Women and Their Children Act. Unsa man ang mga silot niini? Ang mga ginikanan nga wala naghatag og sustento mahimong mapriso sulod sa 6 ka buwan hangtod 6 ka tuig. Naapagyoy multa nga 100,000 to 300,000 pesos. Pwede pod mangayo ang usa ka ginikanan og protection order aron mapugos ang amahan sa paghatag og sustento. Hinumdumi, ang sustento dili usa ka pribilehiyo kundi usa ka obligasyon. Obligasyon kini sa mga ginikanan alang sa kaayuhan sa ilang mga anak. Kung ikaw usa ka ginikanan, siguruha nga matuman ang imong responsibilidad alang sa imong anak o mga anak.